poder sa atong panimalay. Dili kita mo'y maguna-una og buhat og mga butang dili matarong. Kita ang amahan, kita una nga mutudlo sa atong mga kabataan mahitungod sa Ginoo, mahitungod sa iyang gugma, mahitungod sa iyang grasya. Unsay nahitabo mga higala, ang mga amahan giganoy sa yawa ngadto sa pagkabisyoso, ngadto sa mga butang sa kahilayan, ug ang nahitabo guba ang panimalay, guba ang pamilya. Nganuman inig uli sa bana perting hubuga. Unsay nahitabo ang asawa gayaw-yaw. Hallelujah. Dunay istorya higala nga ang bana grabe ka pala hubog. Walay bugas, walay pagkaon sa balay. Ang nahitabo ang asawa minapas dito sa iyahang bana og nakit-an niya ang iyahang bana dito sa imnanan. Nagtagay giingnan ng iyang bana na araman da ika diri. Ang atong mga anak wala pa'y pagkaon. Ikaw diri ka inom-inom. Pastilan. Niingon ang bana. Ikaw day, ipakaslan ko ikaw aron himuong rayna. Ayaw paghari-hari na dito nag-away silang duha.